guys, good morning guys. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Siya guys, February 5 ron guys, Sabado. Siya patag. Luto na po po sunan guys. Kinilaging natadagang dilata hinatag. Ato sa naman luto ng dilata. Yung maglibog tayo saon pag pagluto guys. Wala nga ang buhato na ni guys. Agisahon niya butang mga lamas butang itlog niya kung anak kong lutuon corn beef niya na magluto po ko og noodles nga kuan beef gihapon puron lang ta beef ani bitaw guys oy daghan magudog ka ng hatag og mga dilata una nga ang among po gato ilabay nga inatag man na so ato yung lutuon sayang pod mo na nga ato na lang pangitaag paagi kung sa itong buhaton atong sagulan natay kanang ipang sagol para malami-lami pod ang di po ta mapulaan o kinaon ya karon guys ako nang ready na nako akong lutuon kay kauman ani guys mandam na ko para maligo kay work na lagi pod aron mga una pod pagkahuman og ligo kay natupa man agong anak to pod ang bana sila ga ay ang bana gabantay kaya sa matagak nga gibantayan pa silang duha nga tupa nga magluto sa ko guys mo ni guys ako luto or bingo corn beef niya butangan og itlog niya mo ni ang mga lamas kamatis bombay ug ahos niya magluto po ko ari og kuan kanang laki ni beef luto sa ko guys kay dali raman pinulutuon guys pila raman ni paglutuan ni medyo laing masudan guys basta buntag mao gyud ni madali na tong sudan buntag ra po ko kay tigluto guys ya palis di mo ko makalutog palis kay magabawon man ko sila ra diri sa anak ko kung bana sila ra magkuwag kung sila sudanon ipa ni kapalis ya usay kagabi palitan mig sudan or magaluto og sudan pod mo lagi mura patag buang og hunahuna og unsa tong lutuon sige guys magluto na ko guys pa danon guys sa mas kay haron mas nalami
Uy! Basura! Uy, basura! Labay ang basura guys. May kalabay kay paspas kayo. Isa day nga ron orasa kay di ka basta-basta ka. Kuan kay luto, prepare og para matrabaho. Pareha. Kalisrag ka. Labay di po mo hinahinay. Kalabay basura. Sunod na po, martis pohon. Kung asin ang gamay guys. Asin kay timpla guys. Kay timplado naman eh. Gamay lang. Luto na guys. Yo guys, kainit na kong tubig guys para sa noodles guys. Mayroon ako sabaw guys, kaya hindi dyan mo. Sayang naman. Sabaw guys.
Ito na guys. Ito. Hi guys, di ako sa opisina guys. Mingaw kay guys. White tower nagilingkod. Kay mao ni ang lingkuranan sa mo ang keeper. Wala naman siya. Namatay naman. Ikuha na sa Ginoo. Ang galing ko na to sa usa ng cashier niya. Di man na siya kadadlaw manhi, naray panahon nga manhi. Basta na yung mga buhatunon, manhi siya. Importante nga buhatunon. Niya pa sa itong palis manhi guys. Muna ako ang whole day yun nga na agri. Yan na busy gamay guys kay gagama ko og ang ipangkat na ko ang kuan kanang card sa Pre-Jordan. Kana bang museminar ba ang mga sponsor o seminar sila o kanang sila na daw namo ko'y card ang mo seminar kumuninong o muninang sa bata para sa bunyag ba yamo niya akong gipangkat kay tupalo naman ni siya nga card guys at ning January 22 ang bunyag niya gi-COVID lagi gamong pare na positive mauna nga kuan kanang tupalo ra ang kanang card akong gigama karon kay ang text scan ra nako tong mga tag-iyaan ni mga ginikanan sa bata text scan ako para makuha na nila kay mahal ba dyan yung card guys tag 25 ang usa tag 25 ang usa muna nga ipangayuan ako silang number para mahuman ako gama ako na ning ipakuha nila ipanghatag ipakuha na ko diri sa opisina magkamulos ako gama guys magsuwat sa ako sa mga ngan pag after suwat ng mga ngan ako na ning pangkaton muntingon ako guys aron mahimo nang maingunani na guys hindi siya guys magsuwat sa ako guys ha
guys. Kaya namo ko po'y panahon nga wa dyan mari. Po'y panahon nga magsunod-sunod ang mga tao. Diyan karon minga. Mag-cut na ko guys. Sa una guys, kaning amo ang Jordan nga card. Kuani siya guys, kanang pagama mi sa Lisel printers sa karon. Kami na nagama o galingon. Okay, mas makabarato man ni guys. Kami rin magamba. Ito sa Lisel kay mahal-mahal. Yeah. Advantage lang magpagama. Ready na, suwata na lang nimo. Yeah. Whereas na kani, magsuwat ako, magakat ako, wala po naka disadvantage o kung kami may magbuhat. So, okay lang guys, kay lingaw man sad. Kung laing lingaw, gawas o may misa, dahag tao mga anhi, mga baptismal, mga inquire o kasal, mga inquire o kanang bunyag, may ngana. Wala naman ika-busy guys, pero waya mo ari. Okay ra. Nya guys. Karon siga na gyud og tarong kay gahapon sa adlaw og last day pa gyud. Nagsige burnout, tulog adlaw sige burnout diri guys. Sa igang kayo guys oy ja. Ilang kay lammo. Salamat ko karon nga wala yung burnout kay close baya kayo kay nay sa amin kinahanglan ka mga please pultahan. Hi guys, good morning. This is si Charlie Vlog. Welcome to my channel guys. Adto ko ani mo simba guys. February 6 dayron naglakaw na ko guys pag sa simbahan. Doon naman sa mga so guys, good morning. Gikan ko yung simba guys, uli na ko guys. Diya, ga-walking ra ko. Okay, doon